Ang tiil. Kita di kong alas. Nang babae, huy, mabanggaan ka diha buang mo. Dili sayo atong kuanyot kaya atong unsay man to pangalan. Kuan. Katong tug-tug ba dali na sayo. Unsay yo tong tugs-tugs? Kuan. Budots ba? Unsay pagsasabot sa to? Tugs. Pagdali na ba? Sayo na ba? Yanan sa ano siya. Sayo na. Di pa kurog-kurog yung tiyan. Ang tiil. Imong tiyan kaya aron mo awa. Ayaw. Para mo us na siya bang. Hindi ah, magan-angan ang kuan. Bam. Adugay di ah. Resulta sa lamin.